Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Happy viewing po. Ani na sabta sa laing edisyon sa atong programa, Siargao TV News. Para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din hinasa isla sa Siargao. Ilabi na sa Dapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, og Socorro, og Pilar. Magandang umaga po kaninyong tanan. Laki pusab ang pakigsayod nato sa probinsya sa Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po. Good morning usab sa ato mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanato katawhang Pilipino. Daghang salamat po. Good morning usab sa ato mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, og ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Clint Dumagtoy. Good morning. Good morning, Kuya G. Dili ba ko pwede makaadto ng Dapa? Gikan dire sa GL. Salamat, Kuya G. Ako kini ang permintinimong tig paminaw. Yes, salamat, RR Oka. Good morning kanimo din ha. Matubag na unya, mga ka-Siargao, sa atong detalye sa mga balita. Good morning, Kuya G. O good morning, Siargao. Gikan na kang Irene Intano Sinday. Salamat po. Magandang umaga. Good morning kaninyong tanan. Salamat po sa suporta. Dili nanta maglangan, mga ka-Siargao. Atong paminawon karon ang kahimtang sa atong panahon. Pinaagi na ni Ana Cloren gikan na sa DOST Pag-asa. Patuloy pa rin umiiral ang tail end ng frontal system dito sa may silang bahagi ng Southern Luzon at yan pa rin po yung magdudulot na katamtaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan sa may Bicol region, dito po sa may Mimaropa, pati na rin po sa may Quezon. Kaya patuloy po natin pinag-iingat yung ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. May kita rin natin sa ating satellite imagery yung mga kaulapan dito sa may Cordillera Administrative Region, pati na rin sa may Cagayan Valley. Ito po ay dulot ng northeast monsoon o ng amihan, kaya asahan pa rin po natin ang maulap na kalangitan dyan at may kasama pong may hinang mga pag-ulan. Dito na sa may kamay nila sa nalalabing bahagi pa ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap po ang ating kalangitan ngayong gabi na may tsansa po ng mga isolated light rains. Sa may Visayas at Mindanao naman, generally fair weather condition po ating nasahan at may tsansa or may posibilidad na mga panandali ang buhos sa mga pag-ulan ay dulot ng mga localized thunderstorm. May kita natin sa ating satellite imagery or sa kasalukuyan po, wala tayong binabantayan ngayon na mga low pressure area na posibleng makaapekto sa ating bansa. Ngunit may kita natin itong cloud cluster sa labas na ating area of responsibility at dito po ay may potensyal na magkaroon na isang low pressure area, ngunit sa kasalukuyan naman ay wala pa po itong direct na epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Kaya patuloy po tayo mag-antabay sa mga update na inilalabas ng Pag-asa. Dumako naman po tayo sa Visayas at Mindanao. Improved weather condition ay nasa natin sa malaking bahagi ng Kabisayaan at sa Mindanao naman magpapatuloy yung naranasan dyan na maaliwalas sa panahon maliban sa mga pag-ulan na ating naasahan sa dakong hapon at sa gabi. Dulot po yan ng mga localized thunderstorm. Nagbibigay po tayo ng mga babala o mga thunderstorm advisory sa ating Facebook at Twitter account. Temperature range natin sa Tacloban at sa Cebu, 24 to 30 degrees Celsius. Sa Iloilo naman, 25 to 30 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 24 to 30 degrees Celsius nasa natin magagot ng temperatura. Sa Zamboanga, 24 to 31 degrees Celsius. At sa Metro Davao, may kainitan sa 33 degrees na maximum temperature. Mao kato, mga ka-Siargao, ang atong latest update sa kahimtang sa panahon. Makasinati gihapon kita ng panalagsang pag-ulan, mga ka-Siargao, tungod na sa frontal system nga tong nasinati o ang mga kaulapan gikan na sa gawas sa Philippine Area of Responsibility paingon na dinhi sa Mindanao. Samtang, mga ka-Siargao, dili ta maglangan atong pag-asayron karon ang police report may tungod na sa duha ka mag-uuma nga nadakpan sa illegal
nga tari-tari sa lungsod sa Higakit og usa ka NPA patay sa usa ka nadakpan usab sa tropa sa militar human nga nakaengkwentro sa lungsod sa Higakit. Ang detalye gikan mismo kang Kasyargao, Mark James Lisondra. Good morning kanimo din ha, Mark. Yes, maradang nabundag ang korman og sa atong mga soaking viewers, mga Kasyargao. Dakpan sa mga tinubyanan sa kapulisan sa Higakit ang duha ka mga mag-uma Chaton miaging adlaw kini human nilang bigit sa illegal na tari-tari dito sa Purok 7, Sitio Puyo-Puyo, Barangay Villaflor, Higakit, Surigao del Norte sa alas 12:40 sa hapon. Nakilayan kining mga suspect nga sila ni Francisco Patusag Kipulia, 69 anyos minyo, sanan si Henry Gibao Napitan, 52 anyos minyo, parehong mag-uma, kinsa parehong residente usab sa Purok 3, Barangay Villaflor, Higakit, Surigao del Norte. Na di na kumpiskar sa ilang posisyon ang duha ka buok pansabong na manok, isa ka buok buyang, tuyo ka buok plastic na butanganan sa buyang, duha ka buok gapping string sa non-bet money sa kantidad 600 ka pesos. Base sa investigasyon na seran nga isa ka concerned citizen ang misumbong ngadto na sa kapulisan sa Higakit ug dali kini girespondihan nga diin nagpositibo ang maong sumbong og didto nadakpan ang mga suspect. Samtang ang iban ang dali nakasibat pasingod sa kasanihan. Sa pagkakuman kini mga suspetsado ang nakakustudiya sa Higakit Municipal Police Station ug pasakahan ng tukmang kaso ngadto na sa Provincial Prosecutor's Office. Samtang sa laing report, isa ang patay, sanan isa ang nadakpan sa mga membro sa CPP-NPA terrorist tali sa mga puwersa sa gobyerno sa 30 Infantry Battalion Philippine Army o CPP-NPA terrorist sa Barangay Kamamunan, Higakit, Surigao del Norte sa alas gato na Enero 13, 2020. Nakilayan kini nga duha ka mga membro sa New People's Army kon NPA ubos kini sa Guerrilla Front 16 o Banacon Squad sa Northeast Mindanao Regional Committee na sila ni Danilyn Fabre alias Karen, 25 anyos, kinsa residente sa Mainit, Surigao del Norte, o Jocelyn Inengkagan alias Kayla, 22 anyos, residente sa Higakit, Surigao del Norte. Naitabo ang enkwentro sa dihang niresponde ang mga tropa sa 30 Infantry Battalion Philippine Army human may nisumbong na isa ka sibilyan nga may presensya sa mga armadong NPA nga nangilkil na nasayapi gikan sa royalty shares sa indigenous people sa maong lugar. Pag-abot sa lugar sa tropa, nagpabuto ang mga membro sa NPA nga miresulta sa pagsinikleay og pala nga milungtad sa miabot sa kaping kulang 30 ka mga armadong membro sa NPA. Milungtad kini sa 45 minutos ang enkwentro tali sa militar og NPA nga diin patay si Danilyn Fabre alias Karen, samtang samaran si Jocelyn Inengkagan alias Kayla nga naigo sa paa. Nakumpiskar usab sa militar ang AK-47 rifles, isa ka M16 rifles, assorted war material sa non-subversive documents. Sumala pa ni Lieutenant Colonel Ryan Charles Calyanta, commanding officer sa 30IB, nagkanayon nga positibo sila sa pagtubag sa panawagan alang sa tabang sa komunidad sa IP nga naghimo og pangilkil sa NPA ug ang ilang mga pangandoy nga magpuyo nga malinawon sa ilang mga komunidad na wayay pangpanghasi, kahadlok ug pagpanghadlok, panlimbong ug pangabuso sa mga teroristang NPA. Sa pagkakuman ang patayng lawas ni alias Karen ang nakahaya na kuman sa ilang panimalay, samtang si alias Kayla ang kasamtangang tagdaya sa Sorry, you do not. At atong tawagan pagbalik si Kasyargao Mark James Lisondra, mga Kasyargao, kay naputol lang atong linya kaniya.
Mga kasyargaw, dili na nato makontak ron si kasyargaw Mark James Lisondra atong tawagan pagbalik mga kasyargaw kung makatubag pa ba siya mga kasyargaw. Atong tawagan pagbalik ang atong kasyargaw Mark James Lisondra. Atong tawagan mga kasyargaw para na sa pagtapos sa maong report niya karon. Atong tawagan pagbalik. Mao kato ang report ni kasyargaw Mark James Lisondra. Wala na gayud nato na contact ron. Apan human na tong iyang report. Igo na lamang to pagpahibalo kung unsay nahitabo sa patayng lawas sa maong mga sospechado nga nakaengkwentro sa 38th Infantry Battalion mga kasyargaw. Good morning po kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga viewers karon. Daghang salamat, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing sa tanang viewers nato karon. Good morning po, magandang umaga. Good morning, happy fiesta dapa. Gikan na kang Elni Flores. Good morning Kuya G, God bless and keep safe always. Gikan na kang Mark Samarista Pernia Recenti. Salamat po, magandang umaga. Maradyo na buntag, shoutout sa mga taga Burgos and relatives sa Siargao. Stay safe. Good morning Kuya G, pa shoutout kang Annalyn Balili. Salamat po, Ate Ana. Good morning kanimo din ha. Good morning Kuya G. Good morning sa tanang taga Barangay Rizal, Santa Monica. Gikan na kang Nek Custodio Tasong. Good morning po, magandang umaga. Stay safe. Good morning sa inyo mga taga San Benito, tanan mga kalumunan ko, Komandante and Murillo family. Gikan na kang Editha Komandante. Salamat po. Good morning. Maradyo na buntag Kuya G. Happy Fiesta da pa. Pag-greet naman mo sa family ko watching from Manila. God bless you. Gikan na kan Cheche Ramos Sumando. Happy Fiesta sab sa dapa. Karon ang bisperas sa kapistahan sa dapa mga kasyargaw. Happy Fiesta mga Dapanon. Happy Fiesta po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw sa atong mga laing balita karong buntaga. Latest update sa COVID-19 case sa LGU Pilar. Gipagawas. May pagawas karon og bag-ong update ang munisipalidad sa Pilar. May tungod na sa kahimtang sa COVID-19 cases sa atong lungsod. Sa maong lungsod, sumala pa nga sa pagkakaron adunay unom ka positibo sa rapid antigen test. Sa maong unom duha ang mipailalom na sa RT-PCR test ug nagulat na lamang sa resulta. Samtang upat ang naka-schedule nga magpa-RT-PCR test mga kasyargaw. Gikabutyag usab nga walay payaya bag-ong confirmed cases sa maong lungsod. Gipahinumduman karon mga kasyargaw ang tanang Pilar nun nga mosunod sa minimum health standard sama sa pagsulob sa permis sa face mask o face shield. Hugasan pirme ang kamot o ang pagtuman sa social distancing. Mga latest updates karon dito na mga kasyargaw sa munisipalidad sa Pilar. Good morning po, magandang umaga. Good morning Kuya G, pa shoutout sa taga Mabuhay, Santa Monica. Og mo greet ko sa ako ex og happy birthday sa ako og happy birthday. Hinaot na magbinutan na ka kay 2021 na. God bless. Thank you Kuya G. Gikan na kan Sander my loves. Good morning, magandang umaga. Good morning Kuya G. Happy Fiesta da pa. God bless. Gikan na kang Flora Mi Estaloza Buo. Salamat po. Magandang umaga. Good morning mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, katauhan sa General Luna, bawal mo biyahe paingon sa dapa. Gipakanaog karon ni General Luna Mayor Yayang Rosillon ang Executive Order number
018 series of 2021 nga temporaryong nagbawal sa mga taga General Luna nga mobiyahe paingon na sa munisipalidad sa Dapa og mosulod ang gikan sa Dapa paingon sa General Luna. Sugod kini kagahapong adlaw, January 14. Og kini mulungtad hangtod na sa January 17, 2021. Kini nga lakang usa ka precautionary measure sa LGU General Luna ilabi na karon nga adunay mga positibo sa COVID-19 sa munisipalidad sa Dapa. Maong mi pakanaog karon ang maong lungsod og travel restrictions. Nasairan nga aduna nay giestablisar nga mga checkpoints didto na sa Barangay Consuelo og Barangay Malinaw para na sa pagbantay sa katawhang mugawas og mosulod sa maong munisipalidad. Samtang gikonsidera nga exempted sa maong travel restriction ang mga musunod: medical practitioners nga nagtrabaho, PNP, BFP, AFP, o mga apor nga mihimo sa ilang duty, medical reasons mga kasyargaw, bank transactions, o mga emergency nga dili kapuggan mga kasyargaw. Mao kana ang ato nga latest na updates mga kasyargaw dina na sa munisipalidad sa Dapa. Bawal asa mo biyahe paingon mga kasyargaw sa Dapa, ilabi na kung kamo katawhang General Luna o anaa sa General Luna mga kasyargaw. Kini pagprotektar lamang kaninyo mga kasyargaw, ilabi na sa pagtakod sa COVID-19. Bisan pa adunay pista karon apan mag-ignay kita mga kasyargaw. Bisan pa open ang munisipalidad sa Dapa karon, mag-ignay kita mga kasyargaw. Ipadala na lang na pagka January 18 mga kasyargaw kay abli na ang border sa General Luna. Mga na latest updates mga kasyargaw. Good morning Kuya G, gikan na kan Gilbert Ilodo Bautista. Salamat po, magandang umaga. Good morning Pit Senior Dapa, gikan na kan Junel Isaac Angkla Legaspi. Salamat Junel, good morning kanimo din ha. Good morning Kuya G, pa-shoutout sa taga San Isidro Bosito family, gikan na kang Nizel Kaminge Luminos Bosito. Salamat po, magandang umaga. Ato sa i-refresh kining akong pag ginatanawan sa mga comments, basin na ako yung nalimtan din Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, maradyaw na buntag mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, commercial flight sa Surigao City Airport extended. Extended na karon ang commercial flight sa Surigao City Airport, ilabi na ang biyahe sa Cebu Pacific base na sa sulat nga gipadala ni ini ngadto na sa mayor sa syudad sa Surigao. Sumala pa nga ana-anay Manila flight gikan sa alas 9 sa buntag ug alas 12:35 sa udto matag Sabado, samtang aduna usab flights gikan na sa Cebu alas 11:35 sa buntag ug alas 12:55 sa hapon matag Tuesday. Sumala pa sa Cebu Pacific nga kinahanglan lamang magpakita og negative RT-PCR test result nga balido 48 oras adiser ang arrival og nagpamatuod nga residente kini sa Surigao City. Samtang alang sa mga turista kinahanglan magpresentar sa confirmed booking sa resort ug hotel nga accredited sa probinsya Surigao del Norte. Kinahanglan usab og e-health pass og valid ID. Mao kana ang latest updates dito na sa Surigao City mga kasyargaw. Good morning Kuya G. Advance happy birthday kay Mano Severino Socano Jr. Pa-shoutout Kuya G. Salamat daan gikan na kang Rosary Zaragoza. Mayong buntag Sir G watching from Manila. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw.
happy viewing po. Ilabi na sa mga viewers nato karon. Salamat sa inyong pagsuporta dinhi na sa atong programa. Salamat po, magandang umaga. Happy viewing. Mayong buntag, Sir G watching from Manila. Gikan na kang Randy Artiaga Santisa. Salamat Randy, magandang umaga kanimo din ha. Happy viewing mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, boss sa Butuan, 23 milyones na ang kita. Nakakolekta na og kapin sa 23 milyones ka pesos ang lokal nga kagamhanan sa syudad sa Butuan gikan na sa renewal og paglukat og business permit. Kini nga koleksyon kutob lang niadtong Enero 10 human gisugdan ang business one-stop shop kun boss sa May Robinson's Place niadtong Enero 2 og sa maong kantidad kapin sa 4,000 na usab ka mga establishmento ang naka-renew sa ilang mga business permits og 303 ang mga nakakuha na og permit alang na sa ilang mga bag-ong negosyo. Tumong sa boss nga dili na mahasol ang mga negosyante sa paghikay sa ilang mga papeles tungod kay ang tanang government offices nga ilang dalikyatan aron pangayuan usab og mga dokumento giusan na lamang sulod sa mall pinaagi na sa gipadala nilang mga personahe. Ipaybalo usab sa Business Permits and Licenses Division sa maong lungsod nga February 28 lang ang paglukad og pag-renew sa business permit kundiin wala pa kini penalty o bayrananan mga kasyarga. Mga latest updates dito na sa Butuan City, mga kasyarga. Good morning Kuya G, shoutout ko diri sa Lagindingan, Misamis Oriental. Gikan na kang Bebe Angel Balbuena Iduria. Salamat Ma'am Bebe. Good morning kanimo din ha. Shoutout kaninyong tanan din na ilabi na sa atong mga viewers din na sa Lagindingan, Misamis Oriental. Good morning po kaninyong tanan mga kasyarga. Happy viewing kaninyong tanan. Happy viewing po sa tanang viewers nato. Salamat. Sa mga wala na greet, comment below. Mga kasyargaw, kaya na-miss na ko ang uban na mga comment kay adunay gitawagan nato para na sa police report. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, atong pag-asayron karon ang kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. As of January 13, 2021, we have 79 new confirmed positive COVID-19 cases. For area of distribution, 2 cases from Agusan del Norte, with 1 case each from municipalities of Quicharao and Nasipit, 1 case from Barangay 12, Cabadbaran City, 54 cases from Agusan del Sur, from municipalities of Bunawan, 42, Talacugon, 5, Rosario, 3, San Francisco, 2, Prosperidad, 1, Trento, 1, 2 cases from Bayugan City, with 1 case each from Barangays Poblacion and Santa Irene, 12 cases from Surigao del Norte, from municipalities of Burgos, 5, Del Carmen, 3, San Benito, 2, and 1 case each from Alegria and Taganaan, 1 case from Barangay Taft, Surigao City, 1 case from Barobo, Surigao del Sur, 6 cases from Butuan City, with 1 case each from Barangays Bayanihan, Duongan, JP Rizal, Libertad, Limaha, and Villa Cananga. For classification of cases, we have recorded 66 local transmission cases, 4 cases with no travel history to an area with local transmission, and 9 cases with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 41 cases are asymptomatic, 34 have mild, 2 moderate, and 2 severe. For status of management, 78 cases are quarantined, monitored and managed accordingly. As of January 13, 2021, we have recorded 1 COVID-19 related death. This case is a 57-year-old male from Surigao City, hypertensive, diabetic, and with heart disease. Onset of cough and shortness of breath on January 5, 2021. Admitted on January 11, 2021, but died on the same day. As of January 13, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 5,246 confirmed cases, 624 active cases, 4,389 recoveries, and 233 deaths. Mao ka na mga kasyargaw,
ang atong latest update sa kahimtang mga kasyargao sa COVID-19 sa Caraga Region. Ingat kitang tanan mga kasyargao. Good morning Kuya G! Happy Fiesta! Dapan on! Gikan na kan Che Gabotero. Salamat Che. Good morning sa mga taga-Kambasak. Good morning kaninyo tanan. Happy Bisperas Fiesta! Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor mga kasyargao. Apan sa pagsaulog sa kapistahan sa dinina sa atong munisipalidad sa Dapa, mag-ignay lamang gayud kita sa pagtapok-tapok mga kasyargao. Kung mahimo, matagpamilya lang ang pagsaulog sa maong kapistahan mga kasyargao. Maglikay kita sa pagkanat sa COVID-19 mga kasyargao. Mao kana ang hangyo sa Siargao TV kaninyo nga mga dapanon nga maglikay kita nga matakdan mga kasyargao sa COVID-19. Samtang mga kasyargao sa laing bahin sa mga balita karon, 17 milyon ka doses sa bakuna na secure na sa Pilipinas. Miabot na sa 17 million doses sa bakuna sa COVID-19 ang na-secure karon sa Pilipinas. Gikan na sa British, Swedish pharmaceutical o biopharmaceutical firm, gikan na sa AstraZeneca o biopharmaceutical nga mga kumpanya. Sumala pa nga ang national government, LGUs, mga private sectors o AstraZeneca mismo mipirma sa Memorandum of Agreement kagahapong adlaw alang na sa A Dose of Hope program nga gipanguluhan ni Presidential Advisor for Entrepreneurship o Go Negosyo founder Joey Concepcion aron masiguro ang dugang doses sa bakuna samtang nangandam pa ang Pilipinas alang na sa immunization. Mao kanang latest updates dito na sa kauluhan mga kasyargao. Samtang ang atong horoscope karong buntaga mga kasyargao, kinigiya lamang para sa pagkabot nato sa success karon. Sa Aris, nahibalo ang imong mga right time aron mag-speak sa imong mind. Lucky numbers 24, 44, 36, 54. Lucky color royal purple. Samtang sa Taurus, stronger ang bonding sa friendship. Enjoy sa kalingawan. Lucky numbers 27, 12, 47, 55. Og lucky color dollar green. Samtang sa Gemini, wonderful day sa pagmix og mingle sa people karon. Lucky numbers 8, 16, 23, 44. Ang lucky color lilac violet. Samtang sa Cancer, ayaw pasobra sa imong sa imong responsibility. Lucky numbers 58, 20, 38, 48. Lucky color dark purple mga kasyargao. Mao kana ang atong upat asa nga horoscope karong buntaga. Napailaing upat mga kasyargao sa mga mosunod nga minuto dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, walay favoritism sa pagpili sa bakuna. Mao kana ang pamahayag ni Secretary Harry Roque. Gipamahayag karon ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque nga nagbakuna o ang bakuna nga Sinovac o Pfizer posibleng mamahimong unang moabot sa Pilipinas sa sunod nga bulan. Mibarog karon si Harry Roque nga walay favoritism ang gobyerno pag-abot sa pagpili sa bisan unsa nga COVID-19 vaccine nga pagagamiton sa vaccination program sa atong nasod. Atong paminawon ang pamahayag ni spokesperson Harry Roque. Inulat po kagabi ng ating vaccine czar, Secretary Carlito Galvez, na nagpirmahan na rin po siya with the Serum Institute of India. Hindi lang po yung local na serum na vaccine galing sa India ang makukuha natin dyan, pati po yung mga markang AstraZeneca kasi gagawin din po yan sa India. No? At bukod pa po rito, nakapagpirmahan na rin po siya sa AstraZeneca at syempre po sa Sinovac. At bukod pa rito ay nasa final stage of negotiation na siya with Pfizer, Janssen, Moderna at Gamaleya. Ang mabuting balita po, no, bagamat hindi ko masasabi kung ilang eksakto, makakatanggap na rin daw tayo ng ilang bakuna galing sa Pfizer as early as February. Pero hindi lang po ako at liberty para sabihin kung ilan.
Alam ko po, hindi ganong karami ang matatanggap natin, pero sa Pebrero, hindi lang po 50,000 na Sinovac ang gagamitin natin, meron na rin po tayong ilang Pfizer na magagamit. Patunay po yan na hindi tayo pumapabor kahit anong brand. Kung alin ang makakarating sa Pilipinas sa lalong mabilis sa panahon, yan po ang kukunin natin dahil pinagnanais po ng Presidente, masalba po tayo sa pagkakasakit. Kung po pwedeng maiwasan na magkaroon ng COVID-19 mga Pilipino sa lalong mabilis na panahon, bakit naman po hindi? Mao na ang mismong pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque, mga kasyargaw, nga walay gipili ang gobyerno kung unsay available mao ang itubok sa katawhang Pilipino. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Marivic Mariano. Salamat po, magandang umaga. Good morning. Kanimo din na. Magandang umaga po. Salamat sa pagsuporta. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope. Sa Leo, dunay mag-interest sa imo og secret. Lucky numbers 27, 36, 16, 45. Lucky color, bottle green. Samtang sa Virgo, favorable sa imo ang judgment sa court case karon. Lucky numbers 14, 46, 58, 53. Lucky color, blue haze. Samtang sa Libra, ang gahom sa concentration, excellent karon. Lucky numbers 56, 27, 22, 36. Lucky color, vermilion red. Samtang sa Scorpio, doon ang interesting opportunity sa pag-appeal sa charity work karon. Lucky numbers 20 og 46, 54, 26 og lucky color neon green. Mao na ang laing upat nato nga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw. Napay laing upat nga sa mga mosunod nga minuto dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Samtang Pope Francis na bakunahan na, gikumpirma karon ni Matteo Druni ang tigpangba sa Vatican nga nabakunahan na si Pope Francis sa unang dose sa COVID-19 vaccine dungan ni Santo Papa Emeritus Benedict XVI. Sumala sa report sa Reuters nga pareho ang duha nga vulnerable nga kondisyon. Ilabi na si Pope Francis nga sumala pa bata pa lamang na operahan na sa baga. Sumala pa sa Santo Papa nga ethical choice ang pagbakuna tungod kay nakataya ang panglawas nga kahimtang o kinabuhi nimo. Mahinumduman usab nga nagsugod na ni atong Miyerkules ang pagbakuna sa Vatican, mga kasyargaw. Mga na latest updates dito na sa gawa sa nasod, ilabi na dito na sa Vatican, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope karong buntaga. Sa Sagittarius, happy ka sa imong financial freedom karon. Lucky numbers 48, 26, 14, 32. Lucky color pearl white. Samtang sa Capricorn, delightful day sa social interest karon. Lucky numbers 45, 29, 40, 52. Lucky color caramel brown. Samtang sa Aquarius, ang imong social connection helpful sa business. Lucky numbers 32, 55, 46, 47. Lucky color yellow. Samtang sa Pisces, magpa-aura cleansing aron wala ang sumpa sa broken-hearted karon. Lucky numbers 48, 30, 14, 56. Og lucky color is scarlet red, mga kasyargaw. Mga na ang atong latest na mga updates sa horoscope, mga kasyargaw. Kinigiya lamang para sa pagkabot nato sa atong success. Good morning, Kuya G, og sa tanang Siargao no. Gikan na kang Felix Tecmon Lesondra. Salamat po, magandang umaga. Good morning. Pa-shoutout Kuya G sa mga Antolin family og kay Raquel Antolin og Jeje Liano. Salamat. Gikan na kang Macmel Mike Triple M Jera. Salamat po, magandang umaga. Good morning, shoutout po kaninyong tanan. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita sa gawa sa nasod, vaccination sa COVID-19 sa Turkey, mi arangkada na. Good morning! Gisugdan na sa Turkey, mga kasyargaw, ang pagpatupok niini sa bakuna gikan na sa China nga Sinovac kagahapong adlaw.
prioridad nga mabakunahan sa maong nasod ang mga health workers niini kundiin pinaagi sa online book appointments, pwedeng maka-schedule sumala pa kang General o Surgeon General Northiniit 30 ka ospital ang gihimong headquarters alang na sa pagbakuna nga kaya ang 1,800 ka tao per day. Dili lamang kini prioridad usab sa maong nasod ang mga nag-edad 50 pataas nga residente niini nga adunay mga sakit. Sunod ang anaa sa high-risk sector. Mahinumdumang nakadawat og 3 milyon ka bakuna ang Turkey gikan na sa China, mga kasyargaw. Good morning, kang Ma'am Rizak Kisagan. Salamat po, magandang umaga. Good morning po kaninyong tanan. Good morning, magandang umaga. Happy viewing po sa tanang ang mga viewers nato karon. Good morning, Mark sa Samarista Resenti. Salamat, magandang umaga. Maradyo na buntag, shoutout po sa mga taga Burgos and relatives sa Siargao. Stay safe, gikan na kang H-Tac Dima. Salamat po. Magandang umaga. Good morning kaninyong tanan. Good morning kang Mark Angelo Gisihan Minglana. Salamat po, magandang umaga. Shoutout kaninyo sa tanan. Good morning Kuya G, shoutout from Consuelo General Luna. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, pa shoutout sa taga Del Carmen, labi na sa ako partner, love of my life, Let Antigro, o sa iya tibuok pamilya, amping kitang tanan. God bless. Gikan na ka Maricel Alinaak Ravilo. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, stay safe Pilar Noon. Gikan na kang Ma'am Aida Nogalo Cervantes. Good morning Kuya G, gikan na kang Che Gabotero. Salamat, magandang umaga. Good morning Kuya G and to all Siargao Noon, Pakibati Bolido and Laracio family. I have a nice work and everyone. Salamat, gikan na kang Jake Bolido. Salamat Jake. Good morning po Kuya G, paki-greet lang ko sa akong bana nga bag-o pa intawon ni mata. Salamat Kuya and God bless po from Maribojoc, San Benito, Surigao del Norte. Gikan na kang Bernabe Are. Salamat po, magandang umaga. Good morning, happy fiesta na pa. Gikan na kang Elni Flores. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Salamat. Good morning, magandang umaga Kuya G. Pasensya ka na, busy sa work, hindi na lagi na ako naka-online. Gikan na kang Rudy Longos Plano Borja Jr. Salamat gihapon Sir Rudy Plano Borja Jr. Bisan wala na ka naka-online pagtanaw din nila sa atong programa. Syempre, naagihapon ka sa among mga kasing-kasing din na sa among production sa Siargao TV News. Kay permi kang nagsuporta din na sa atong programa. Salamat Sir Rudy, salamat sa suporta. Salamat gayod. Salamat. Happy Fiesta Dapa. Happy ta gayod, ugma na ang piyesta. Bisperas karon sa Dapa mga kasyargao. Good morning kan Sir Jun Rejuns Valenzuela. Happy wedding kanimo Sir Jun. Karong maabot nga January 28. Wedding niya karon o magpakasal na si Sir Junri. Salamat Sir Junri sa pagsuporta. Salamat, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karon, ang atong latest update sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyargao, aduna nay kinatibuk ang 494,605 ka total cases. Human nga maitala kagahapong adlaw January 14, 2021 ang duga nga 1,912 nga COVID-19 confirmed case. Samtang 25,614 na mga kasyargao. Ang active cases 459,252 ang total nga naka-recover. Samtang 9,739 na ang mga nangamatay mga kasyargao. Ang latest updates karon sa atong kahimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Happy Fiesta na pa from General Luna, gikan na kang Benguel Consistenti Selvosa. Salamat po, magandang umaga. Kuya G, napabatong bagtiktab. Ang bagtiktab po ay February Moresium. Napay bagtiktab pero
February na kini mga kasyargaw. Adunay mga gitwist karon mga mechanics nga gitwist para na ang tanan maka-appeal na usab mga kasyargaw. Salamat sa pagpangutana Macmel Mike Triple M Terra. Salamat, magandang umaga. Sugod February na mubalik ang bagtiktab mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga po. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat sa atong mga viewers, mga commenters, mga reactors karon. Salamat po kaninyong tanan. Thank you po sa inyong pagsuporta. Salamat mga kasyargaw. Shout out kaninyong tanan mga kasyargaw. Dini na lamang kukutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban dini na sa itong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Kininyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargao, pagpakabana, pagbantay makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Happy Fiesta Dapa! Viva Pit Senyor!